Nagkagupo na si Migukula po mga idol. Mura na siya si Kuya Kim tanahon. Purma na kang tao gamay. Purma ra. Puro. Istorya ni 5 pisot ka? Istorya ni. Unya, gitawagan na siya yung inkupiso. Oy. Ay, inkupisyon din. Ikaw lang na. Musta ka? Naragyapon, buhira. Nagyan po ka diya sa vulcanizing sa isa. Nakakira ba akong patol? Dugay-dugay na dugay diya, amigo. Dugay na kuno ka. Ipastorya na ko naman yung Kristipe. Nana. 5 pisot siya na istorya. Hindi mo may gugay. Ay, sus! May problema, amigo. Kay wala problema kay Mga lagot mo. taga-antik naagi naman kag problema. Nang lagot mo ba? Pinsa sa buwan, ha? Das bukid. Perfecto. O, padalaan sa tigag manok, amigo. Okay kayo. Manok. Ay, sus, dagko kayo, amigo. Laki. Kaning mattress? May pantres eh. Si Migukula po, tagaan bantres nga manok ni inkupiso mga idol. Dagko ba kayo na to? Kati, yan ala na. Tagaan, tigag upat ka buok. Upat ka buok pantres. Upat tugtunga. May problema, amigo, ay. Ay, sus, pinagkaya ka na ko, God. Nada. Dugay-dugay rin kita, wala ka istorya, amigo. Angang kay Ay, Busy kayo. busy man kay among founder. Aminaw. ani, amigo, ani, ganing. Na ako'y bad news, amigo. Pati yun? Bad news. O, napakan mo ko sa iro sa mong silingan. Zero de. Ako rin makaayo amigo. Unya sa linya, si inkupiso, kalit lang kawagtang mga idol. Wala. Giatake si Ingo Piso. Unya, si inkupiso, itawag balik mga idol. Nindot pa kuno ang mga babae sa kalibutan karon. Doon pamilya sa mga babae na sa kalibutan, amigo. Niya, mas-squat kita. Kuya rawa, makamaw rawa na Ingo Piso. Naunsa, makaamaw kuno nang sa iro pa akon ta. Ani, amigo. Ano, aminaw. Jismil, tagagang Jismil. Ila? Jismil. Dikmil? Buhaton. Ang kantong iro nga nakapaak na ko, imo sa itong paakon, amigo. Pwede. Paakon. Pwede. Ay, sus, may makakay-import. Impon. Ito pa siguro na imong import, amigo. Ako nako. Kung watoy rabbit ang iro nga nakapahak nimo ako naman ko'y rabbit. Karong hapon. Kapaak ni mong iro karong hapon. Paipare ko. Ako sa ito ipapaak ni mo. Ay, sige. Pumudil ka sa itong sabon. Alam na din ang kwart kami ko. Kuha ng kwarta. Sige, bye. Balihan na to. Balihan ko 500. Pubali ko siya o 500 mga idol kasi tiki-tiki, iyang ipalit. Kasi sabot niyo. Kasi sabot niyo. Ikarang ko no yung muhatag. Lagi pero ipapa. O sa to papak. Papa. Kaya na wa may ang iro dire. To awa nila ha. Paak kasi ro na. Ako na ko. Nga.